Nintak na magsun migala mga kasama sa walay langan ato na nga mapdunggan karong masaksihan ang ato nga gikakulba hinaman tali sa usa ka respetadong mga debatista nga ninintak na natuman na gyud ang ato mga nga gikakulba hinaman ang ila ang friendly discussion nga mahilabo na ang formal debate magsun migala tali sa simbahang Katoliko o sa simbahang Congregation of Yahweh nga duna sila'y matag representante nga maong tema maigsuno migala ingon nga afirmatibo pamatud-an ko nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia sumala sa Biblia. Unya nga ato ang affirmative side nini ingon nga mo'y mo pabarog waylain ang ato ang halandong respetadong debatista Catholic Faith Defender Brother Silbert Adriatico Dunduyano. Unya ang musupak usab nini maigsuno migala ingon nga sa negatibong bahin waylain usab ang atong halandong respetadong Igsoon Brother Ilder Edgardo Sumilay sa Congregation of Yahweh. Unya sa maawong debate maigsuno migala dunay mga rules nga ilaw sab nga gikasabutan nga una ang matag debatista dunay duha ka pagbabarog alang sa pamahayag. Ang matag barog dunay 10 minutos sa pamahayag. Unya ang ikaduha dili mo gawas sa tema. Ang ikatulo dili mo interrupt samtang nagsulti pa ang namahayag. Ang ikalima kun ang pangutana kategorikal tubagon kini kategorikal apan pwede i-qualify after the categorical answer. Ikaunom at tahuron ang moderator. Ikapito dunay summary rebuttal tag 5 minutos. Unya lastly maigsun migala ang bisan unsa nga objection i-address sa moderator. Ang katapusan mamusulti sa summary affirmative. Affirmative side of course ang ang katapusan ani ang mao ang affirmatibo. Unya nga ato sab nga timekeeper ang atong halandong respetadong igsoon Vice Presidente sa Christ Jesus Brother Clemente Tuting Lontayaw. Unya ninintak na maigsuno migala sa walay langan ato na dayon nga sugdan ang mao nga pagpaminaw sa mao nga pakigkukabildo pinaagi na pagsangka sa mga katarungan ug kamatuoran sumala sa proposition nga ilang gikasabutan. Ato dayon nga paminawon sugdan sa pagpaminaw sulod sa 10 ka minutos waylain Brother Silbert Adriatico Dunduyano. Kaya salamat, diretso ko, di na lang ko mo pangatahurag daghan na. Okay. Now, ang iglesia nga gitukod ni Kristo atong topiko karon nga sa pagtukod niya o iglesia, siyempre magtukod nga kag balay nagyugay patukuranan. O kung magtukod kag balay, siyempre imong dili gyud mo ingon nga tukuron diha ra pud imong kagalingon. O ang tao mo tukod sa iyang balay dili siya mo'y patukuranan, no? O atong pamatud-an nga ang patukuranan yun nga gipili ni Kristo easy foundation mao si Pedro. Mao ni ang tema namo karon, no? Pag ingon nato nga si Pedro mo'y patukuranan, wala na magpasabot nga wala diha si Kristo ug ang mga apostol. Kay ang iglesia God, mystical body of Christ, tanan giisip na nga usa ka lawas ni Kristo. So kung moingon ta nga si Pedro patukuranan, apil na di ang mga apostol. Gani, kay di man magbulag ng mga sakop, kay usama na kalawas ni Kristo, apil na gali ng mga sakop. Pero nagi personal nga silbing patukuranan tungod kay naamong ko'y mangulo. Dili man na pwede nga tanan mangulo. O klaro nga gipili ni Kristo si Pedro. Sa Mateo 16:19, klaro kayo katong gitugyanan niya sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, no?
Oh, kanang patukuranan bali kung ato ng sabton magrepresent na siya sa pangulo o founder nga si Jesus Christ, kanang tugyanan sa Yahweh, no? Sa tanang mga apostol si Pedro magigitugyanan sa mga Yahweh. Niya ang background anang tinugyanan sa Yahweh, second in command to the king na nasa Isaias 22, 21, 22. O kana ang katungdanan tawagon ng Father o Papa. Oh. So, mauna, klaro manggod nga sa Mateo 16, 18, 19 si Pedro sa tanang mga apostol mo gipili ni Kristo. Maunang si Pedro gyud mo'y silbing patukuranan. Nakaroon mo, ingunta nga si Kristo man ang bato, kay kanang bato mo manay patukuranan na wala tay lalis nga si Kristo bato. Kaysa ako nang giingon, bisag si Pedro patukuranan, di man mawala si Kristo diha. Kaysa pagtulon ang Katoliko, si Kristo ang iyang pagkabato cornerstone. Cornerstone. So pag ingon na to nga si Pedro patukuranan, si Kristo tungtua dito nagpalig-on sa foundation nga si Pedro. Bali si Kristo tuas ilawlom nagpalig-on sa patukuranan nga si Pedro. Kay dili kabarog si Pedro og wala ning cornerstone. Magtukod bitaw kag balay, gusto kang lig-on naa ganay cornerstone yan ibabaw ang foundation. Di ba? So mao na ang pagtulunan sa Katoliko. Pag ingon nga si Pedro ang patukuranan, ayaw wala as Kristo diha kay si Kristo ang cornerstone nga bato. Nas ilawlom nagpalig-on ni Pedro. Nya nga nung klaro magyud nga si Pedro sa tanang mga apostol katong taliabot na nga mukayab si Kristo sa langit. Sa tanan kong mga apostol, si Pedro manggoy giingnan nga Pedro atiman na ang ako mga karnero. Nya kanang moatiman sa karnero mao man ni shepherd. Shepherd. Unya ang mga karnero ni Kristo dili geographical lang or diocesan, no? Universal. Sa tanang mga apostol, kada nga katungdanan, dito niya gitahas ni Pedro. So, klaro nga, si Pedro mo'y gihimog yung representative of Jesus Christ. Kung mayong kag representative of Jesus Christ, na wala na to supaka diha, nga si Kristo, patukuranan ha? Kay cornerstone man siya, tuwa man sila ni Pedro. Pero kung maingon gay kag patukuranan, sabto nimo na nga kanang balay na anay foundation na ay cornerstone. Wala na to supaka nga cornerstone si Jesus Christ kay mo man tong nagpalig-on ni Pedro. Pero ayaw lang isalindot si Pedro kay magka problema dana kay kung dili i-appeal si Pedro sa patukuranan nga mao silbing direct nga tukuran sa iglesia, nganong gitawag niya bato? Di ba kanang bato patukuranan? Asa mabasa Juan 1:42 nganong gitawag niya si Pedro og kipa nga sa Aramay ko bato? Di ba? Si Kristo bato. Niya gitawag po niya bato si Pedro. So mo na nga klaro nga wala man sayop ang simbahang Katoliko kung mayong ikag foundation ay naanay cornerstone si Jesus Christ tong nagpalig-on ni Pedro. Ang foundation si Pedro si ibabaw kay gitugyanan man sa keys of the kingdom. Nga kanang keys of the kingdom symbolizing authority nga ikaw may silbing second in command to the king. Basaha ang history sa kingharian sa Dios nga gidumalaw mga tao sa Old Testament. Ang king na siya prime minister tunugyanan si Yahweh. Ang kanang katungdanan tawag nagpapa father na sa Isaias 22, 21, 22. Sa tanang mga apostol si Pedro iyang gitugyanan na. Di ba? Oh. So klaro kayo, Juan 1:42, ay lang yun ninyo nakalimti nga. Kung wala gihimong foundation o batukuranan si Pedro, nganong gitawag niya bato? Kunya sa tanan pag yung mga apostol, si Pedro ra nganong wala man ang uban? Huh? Gisingle out si Pedro. Pero pag ingon na to nga gisingle out si Pedro, kay naa may kauban si Pedro nga mga apostol, pwede naghapon na to tawgon pod nga ang mga apostol kauban niya nga foundation. Kay ang simbahan good, one body of Jesus Christ. Pero maghisisgot na ang mga personalities kay naama sa dili maputanan gitugyanan keys of the kingdom. Nya katong taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, dili putanan ang mga apostol giingnan ni Kristo nga Pedro atiman na ang ako mga karnero. Mayon to giingon niya nga mga apostol naaman mo diha galingkod mukayab na mo sa langit at iman na ako mga karnero. Anong dili sila giplural niya pag-ingon nga sila? Anong direct niya si Pedro sa pag-ingon kay si Pedro ang chief? At iman na Pedro ang ako mga karnero. Unsa man nga katungdanan, di ba pagka visible head na
pagka chief shepherd o kang Kristo man na. Kasi Kristo ang iyang mga karnero universal tanan. Ya sa tanang mga apostol si Pedro mo iyang gitahasan ana. Di klaro nga gipasabot dili noon litra por litra gipasabot niya nga si Pedro mo'y muak as representative of Jesus Christ. Now, kung mayroon kag dili representative o patukuranan si Pedro, makaingon dito si Pedro di kahibalo ding mo magtukod og iglesia nga mo moadto siya diri mo balik sa asa sa gikan niya di siya magpilig representative niya kahibalo gali ang mayor o gobernador mamili og representative kung moadto siya sa ubang dapit si Kristo pa di kahibalo, di ba? Basaha ang Juan 21:15-17 katong taliabot nagyong mukayab si Jesus Christ sa langit. Kung dili patukuranan si Pedro, anong giingnan niya si Pedro? Pedro, ati man na ako mga karnero. Di ba trabaho na ni Kristo nga patukuranan? Anong gipatrabaho niyang Pedro kung wala niya gi-extend silbing patukuranan si Pedro? Nga, silbing representative na. Yeah. Kay ang trabaho gun ni Pedro, trabaho mo ng Kristo kanang pagka chief shepherd, nasa Juan 10:16, kanang moatiman sa mga karnero, chief shepherd na. Si Kristo actually gipunti nga na. Pero kahibalo man siyang di siya magdugay yung personal presence. So kinala mangita siya tao nga mo represent niya. Imposible kay wa gyud mo represent niya. Gingharian gud naagi representative ng mangulo. Di ba? Kahibalo gali ang gobernador ug mayor mo mili representative si Kristo pang di kahibalo. Nga kahibalo man siya nga nagkinahanglan og leader nga makita ang iglesia. Di ba? Oh, niya sa Katoliko ra mo gyud nanudlo ani, no? So, mauna mga igsoon, no? So, napamakoy time, mauna. Then, ang mga objection ani, porbidang daghana, pero dili na to makayag bat-bat dire. Dili na to magpurbida, no? Pero kahibalo kong hisgutan na sa kong amigo, no? Now, pananglit og dunay statement nga, si Kristo, wa man siya muangkon nga mas labaw siya sa ubang mga apostol, no? Kaya na siya yung mga humility words nga ako sama kaninyong Pangulo. Ang pag-ingon ni Pedro nga sama kanilang Pangulo, it doesn't mean nawala iyang primacy nga silbing patukuranan representative of Jesus Christ, no? Kay humility words does not erase kung unsa ang gisangon nimo nga authority gyud, no? Ang pagmoingon ta nga si Pedro mo'y chief o patukuranan kay gisingle out man gud ni Kristo si Pedro. Tanawa ra gutong sa Mateo 16:18-19 pag-announce ni Jesus Christ nga magtukod sa gingharian, ano man nga si Pedro ra may iyang gitugyanan sa keys of the kingdom. Wala man ang ubang mga apostol. Although ubang mga apostol niya nga modumala. Pero nganong dito niya gitugyan ni Pedro ang keys of the kingdom kaysa tradisyon sa exegesis nga Judaismo o Judaism, tugyanan ka sa keys, ikaw gyud mo act as second in command to the king. Ug mao na si Pedro. No, giing na niya ang katungdanan ni Pedro, ang imong idili diri syuta, idili sa langit, ang imong itugot-itukot, di ba gahom na sa pagkapangulo? Mateo 16:19. Iya na ni Kristo kay Pangulo man siya. Nganong gi-extend niya ni Pedro kung wala niya himuang patukuranan si Pedro? Di ba? Nga gahom man na niya. Gahom man ng Kristo kanang pagdili og pagtugot. Nganong si Pedro yang gikuha na, no? Tingali, Petrus Petra mudagan akong amigo ani, no? Ako mo pasiuna lang ko mudagan ko sa aramay ko nga sa aramay ko pagkasulti ni Kristo walay distinction na dili Petrus Petra, ikaw mao si Kipa si babaw ni ining Kipa. Nagkataon lang sa Greek nga na translation variant nga Petrus, pero si wala na mag-distinguish nga si Kristo putong ipasabot ditong ikaduhang bato. Si Pedro naghapon kaysa may subject matter. Gi Petrus lang sa ubang translator sa Greek kay naanamay ka ng pagmas kanabang anang sanay tawag ana kang i-masculine ba nimog i-feminine. Okay. Si Pedro di man goodbye. Lucky man mo nang gi Petrus. Wala ko itay oras. Daghang salamat. Daghang kayong salamat sa nindot kayong mga pamahayag sa ato ang afirmatibo karon. Sumala sa maong proposisyon nga pamatud-an ko nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia sumala sa Biblia. Unya, sa walilangan ari dayon ta sa negative side alang sa mga cross-examination sulod sa 5 ka minutos ang oras magsugod. Daghang salamat
Mr. Moderator o maayong hapon Brad Silbert. Kaya nga po. Ang tema nag-ingon, pamatud-an ko nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia sumala sa Biblia. Ang sumala sa Biblia maura na sa giingon o gisulti sa Biblia. Pangutana, asa mabasa nga giingon o gisulti nga si Pedro patukuranan sa iglesia? Ang tema na to wala mag-specify litra por litra. So meaning acceptable ang implicit gipasabot, no? Kay wa man ko mopabarog diri litra por litra, no? Pag ang akong pagpabarog diri patukuranan apil ang implicit ni pagpasabot. Kay si Pedro manggibitugyanan si Yahweh o niya ang trabaho ni Kristo isip nga chief shepherd. Iya manggipa pabuhat ni Pedro. So therefore masabot implied nga gihimo niya patukuranan si Pedro, pero wa ko maingon nga litra por litra nga si Pedro patukuranan. Kinahanglan sabton. Ang patukuranan kanang gisugo nga muak sa iyang trabaho as a chief shepherd. Nya klaro man na nga gipatrabaho niyang Pedro. So klaro gipasabot ni Kristo nga si Pedro patukuranan. Follow-up question. Kana bang sumala nagpasabot nga dili litra por litra? Now, naay litra pero pagasabton. No? Pero ang imo magong pasabot, basahon yun ang pulong patukuranan si Pedro. Na kung mao po na akong basahon sa Biblia nga no, klarong pildi na ka kay litra po litra yun ang mabasa niya imo po nang pipirmahan. Nakahibalo mo ko nga dili na mabasa yun litra po litra. Mao nang dagan ko sa implication kay kanang patukuranan mao na ang gisugo nga muak sa trabaho ni Kristo. Follow-up question. Unsang matangan ng imong pagsabot nga ang sumala sa Biblia dili mabasa litra por litra? Now, siguro mag-lecture na po dagon sa implicit o explicit ani, no? So, ang implicit way good, kung bisan di akas kurte, not necessarily basahon ang litra nga imong gipangayo. As long as masabot. Nga naman, kay kanagong patukuranan, mao manay chief shepherd. Manabang mo dumala sa panon o mga karnero ni Kristo. Oh. Kung si Kristo ra gyud, siya ra gyud nag-inusara nga wa say gamiton nga tao nga motrabaho ana kung usa ka na sa langit. Nya ngano malaging iya man ang gipatrabaho ni Pedro, Juan 21:15-17. Therefore iyang gihimong patukuranan, extension niya si Pedro kay mosaka naman sa langit kay balo gali ang mayor gobernador mamilig representative nila si Kristo pang di kay walo. Laing pangutana. Kay si Pedro man ang patukuranan sa iglesia, imong gigamit ang Mateo 16:18. Ang Mateo 16:18 nag-ingon ba ang Misaya nga sa ibabaw nimo Pedro pagatukuron ko ang akong iglesia ug sa in English upon you I will build my church, giingon na ana ba pagsulti aron matinuod ang imong argumento nga si Pedro ang patukuranan sa iglesia? Saksi ang mga naminaw sa akong barong kaganina, wa ko maghisgot ana litra por litra. Gipasabot lang. Nganong gipasabot kay sa tanang mga apostol, didto niya gitugyan ni Pedro ang keys of the kingdom, denoting nga gihimo gid siyang representative ni Jesus Christ nga patukuranan. Follow-up question. Kay sumpay na 1 minute pa man. Sa Revelation 3:7 ang gahawid gud ang authority kanang naghawid og Yahweh si Jesus Christ. Na pinadayag 3:7. So og binugtong na ni Kristo nga dili niya i-extend og laing tao. Nya nganong gitugyanan niya keys of the kingdom si Peter? Follow-up question. Oh. Pero imong uyunan nga wala ing nadiha sa Misaya nga ibabaw nimo. Og sa in English wala ing nga apan yo. Imong uyunan nga wala ing na pagsulti. Sumalagot sa akong pabarog ganina, wa ko magisgot ana nga litra. Lagi uyunan nimo, wala ing na pagsulti. Pero gipasabot. Salamat. Gipasabot ha? Implied? Morte mong tubag. Next question. Kay si Pedro man jud ang patukuranan matud pa nimo. Kung mabasa ko nga ang Misaya
maoy patukuranan ug wa nay lain uyonan nimo nga nasayop ka sa imong baruganan. Kung naminaw ka o kayo sa akong pagpabarog ganina, dili ni mo angay na ipangutana kay dili lagi kumusupak. Kung maingon gitag patukuranan si Pedro, si Kristo tong cornerstone nga tuwa dito. Apil niya kanagong lawas god, kanang simbahan god, lawas man na mistiko ni Jesus Christ. So pag ingog Pedro, ayaw wala si Kristo diha. So kung makabasa kag teksto nga patukuranan si Kristo, di kumusupak ana kay sa laing mga bersikulo gi-emphasize po si Kristo kay mo si Kristo mo man to'y gapalig-o ni Pedro. Pero ay lang wala as Pedro diha kay nga gitawagon niya batus Pedro. Press niya. Muna itubag. Next question. Pero oyon ka nga gisgutan sa Biblia 1 Corinto 3:15 nga walay laing patukuranan mao ang Misaya. Oh, pero ayaw kuwangig persona ang implication kay naagoy mga sakop unya iyagong gitawag og bato si Pedro. Okay pa sa Aramaiko. So mo na pag ingon nga siya patukuranan ayaw wala si Pedro diha kay sama rang gilaksi nimo ang Juan 1:42 nga gitawag niya bato si Pedro. Next question. Okay, wala na oras. Wala na. Gaulat ra punta sa ato ang kining timekeeper na day. So daghang kayong salamat sa mga nindot kayong pangutana sa ato ang negative side sa Elder Edgardo Sumilas Congregation of Yahweh. Salamat po kayo kay sa mga nindot nga mga tubag sa ato ang affirmative side, Brother Silbert Adriatico Dundoyano. Ma-feel yun na to ang mga pagrenespito ay sa usap-usap. Bueno, sa walilangan, aral na sa unang pagpabarog ingon nga negatibong bahin aran sa pagbungkag sa tinapok nga proposisyon sa atong affirmatibo. Pamatud-an ko nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia sumala sa Biblia. Aral na atong paminaw, sulod sa 10 minutos, Elder Edgardo Sumilas sa Congregation of Yahweh. Salamat, Mr. Moderator. O kusbon ko sa ato ang katbang Brad Silbert ngayong hapon. Hapon. Akong nakita mga higala o mga igsuon nga agi sa kaklaro sa tima naningkamot gyud siya pag ikis-ikis, naghimo siya og mga implicit statements, naghimo siya og mga implication nga ang tima dili pwede nga himuan og implicit argument tungod kay klaro kaayo ang tima. Nga matud pa sa tima, pamatud-an ko nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia sumala sa Biblia. So nabalaw siya og ikis-ikis nga naningkamot yun siya nga iyang malikayan ning pulong sumala. Be kamong naminaw karon mga higala ug mga igsuon. Ang sumala gani katumbas na sa according sa to paggiingon, gisulti. Karon atong nakita nga wa gyoy gikapresentar ang akong kaatbang sa Biblia nga nag-state nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia. Kana gyud mao'y husto nga interpretation ni ining sumala sa Biblia mga higala o mga igsuon. Iya maning i-deny sumala siyang huna-huna nga dili kinahanglan litra por litra. Pero kung nakasabot man siguro ni akong katbang pero mulikay lang siya. Kining sumala sa Biblia mabasa ni litra por litra. Mo nang ako siyang gipaninglan apan wa gyoy mabasa sa Biblia mga higala nga nag-ingon nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia. Ngunang maningkamot siya sa paglikay niini nga
yang himuon nga ang sumala dili mabasa litra por litra. Gunya, nagisgot naman siya uban nga mga patukuranan. Nya si Pedro raman po iyang gipirmahan. Pero ang tima mga higala ug mga igsuon very specific nga ang patukuranan usa ra gyud. Unya niangkon siya nga dunay mabasa sa Biblia nga nagsaysay nga walay lain nga patukuranan nga mao lamang ang Misaya. Unang nagpasalamat ko niya nga iyan ang giangkon nga mabasa sa Biblia nga walay laing patukuranan gawas sa Misaya. 1 Corinto Kapitulo 3 versikulo 11, tungod sa kagamay sa atong oras sa ato na lang ikot, nga way lain nga patukuranan mga higala ug mga igsuon, mao lamang ang Misaya, mao si Yahshua Misaya. Sa Christian term, Jesus man ang Yahshua, pero nigamit ko Yahshua sa katarungan nga atong nakita nga mao na ang matod nga ngalan sa manluluwas, bagay dili man na mo itima. Pandapat masabtan ninyo nga ang way lain nga patukuranan 1 Corinto 3:11 mao lamang si Yahshua Misaya, dili si Pedro. Ugon niya ang Mateo 16:18 naamantay Greek interlinear Biblia gyapon nag-ingon diri sa yang Greek uti u i Petros kay ipi tauti ti Petra nga matod padre that you are Peter kanang Petros Peter, and upon this the rock mass kanang Petra rock mass ato pa massive rock. Nganong Petros naman din sa Greek interlinear tungod kay ang Petros is a proper name, gitransliterate na into Peter, samtang ang Petra naghisgot jud kini og bato nga dili lang kay usa ka tawo. So lain si Pedro, lain ning Petra. Now ako siyang gipangutana unya, salamat kay nga niuyon siya nga wala gyud mo ingon si Yahshua Misaya dia sa Mateo 16:18 nga sa ibabaw nimo. Kay si Pedro man iyang gikasulti. Wala magingon sumala base sa English nga upon you. Kay kung upon you nagpasabot nga sa ibabaw ni Pedro, dili na ko makigdebate. Ini akong kaatbang kay klaro man nga si Pedro maoy patukuranan. Apan wala man ingna diha nga sa ibabaw nimo lugar bot pasabot nga si Pedro kay narabaroy Biblia nga gisumpayan pog Pedro bato. Pero ang uban dunay open close parenthesis, dili man na part sa Bible, komentaryo man na. Pero wa tay supak nga kanang kipa sa Aramaico, Petros sa Greek, nga nagkahulugan og bato. Apan, angay natin bibalaan nga kahulugan lang na. Pero matinuod man na nga bato, literal man na nga bato o spiritual nga bato. Si Pedro dili po ng maong batuha ang gitukuran sa iglesia. Kay atong makita din mismo sa
Ilabi na sa Greek interlinear nga lain na si Pedro, lain pud tong Petra gyud. 2 minutos. Nga didto tukuron ang iglesia sa Misaya. Ug unya akong balikon nga ang gidibatihan dinhi nga patukuranan very specific nga kung kinsa gyud. Unya iyang gipamatud-an si Pedro. Unya walay mabasa sa Biblia nga si Pedro mao ang patukuranan. Gani sa categorical question wala man na niya ma-apply. Gani gitugutan man nga pwede i-qualify. Na karon Explicit. ang specific gyud kaayo nga kinsa gyud, only one person, only one subject, only one object nga patukuranan nga dinhi sa balang kasulatan walay laing patukuranan. 1 Corinto 3:11 mao si Yesua Misaya, dili si Pedro. Diha lang ko kutob. Daghang salamat sa pagpaminaw. Okay, daghan kayong salamat sa nindot kayong mga pamahayag sa negative side sa iya ang mga pag-upos sa mga argumento sa gikapadayag sa affirmative sumala raw sa proposisyon nga pamatud-an ko nga si Pedro mao ang patukuran sa iglesia sumala sa Biblia. Unya karon sa walay-langan arita sa mga cross examination sulod sa 5 ka minutos gikan sa affirmatibo ngadto sa negatibong bahin sa iya ang mga negative constructive speech. Magsugod ang oras. Again, salamat, Brother Sumilay, sa imong negative stand. Ang una na akong pangutana, sakto ba to akong nadungo ganina nga imong giuyunan nga si Pedro bato usab? Aw sakto. Pero dili lagi siya maong batuha. Gani sa ako nang giingon ganyan sa unahan nga kahulugan ra man ang ngalana nga bato, pero mabato man siya og dili nga literal nga bato, dili siya mao ang bato nga patukuranan sa iglesia. Si Yesua Misaya ra. Ikaduhang pangutana, ang bato ba dili patukuranan? Awa may problema. Tubaga, Okay. ang bato ba dili patukuranan? Depende pod sa bato kay namay kay ni rabang sumala sa atong pagpakisusi kana rabang Petros gamay ra ba na nga bato di na pwede tukuran. Pero kung unsam na siya kadako pwede pod tukuran, pero sa mala sa atong delivery dili lagi si Pedro nga giingon nimo nga bato mao gitukuran sa iglesia kun dili ang Misaya mismo. Akong klaro na ko pangutana, ang bato ba dili patukuranan? Mahimong imong tukuran. Salamat. Pero ang atong pamahayag diri nga dili si Pedro ang gitukuran sa iglesia sumala sa tema, Tay pa kung dili si Yesua ra Misaya. Asa mabasa ang imong gitudlo nga si Pedro dili patukuranan? Misleading question na. Ako negative side biya ko. Gabungkag ko sa imong mga argumento. Ako mo dapat maningil sa tema. So, categorical question. Granting nga ato na i-qualify nga categorical. Dili mabasa letra por letra sa Biblia nga mag-ingon nga si Pedro dili patukuranan tungod kay naa nay positive statement nga walay laing patukuranan. Gawas ni Yesua Misaya sununid nga isulat na kay mosamot og kabaga ang Biblia. Okay, salamat, Brad. Lain akong pangutana. Ang pag-ingon ba nga sa bersikulo nga imong gikutlo nga si Jesus Christ o si Misaya lang mao ang patukuranan, sabton ba nga walay apil si Pedro ana nga bato nga patukuranan tungod sa pulong siya lang?
Wa gay apil ng uban, Brad. So, Okay? Wa pa ko man og tubag. Ang atong tema very specific. May tungod sa usa ka patukuranan. Nya base sa Mateo 16:18, nya tugbang didto sa 1 Korinto 3:11. Wa may lain nga patukuranan gawas ni Yahshua Mesaya, nya do na pa ba nay lain? Nga giingon na didto nga wa na may lain. So way lain. okay. Salamat, Brad. So, ang line of reasoning ba nga imong gipasabot sama sa INC pag-ingon galing ag amahan lamang ang bugtong matuod nga Dios sabton nga way labo tong usa nga si Jesus Christ kay amahan lamang? Di ko mutubag anang pangutanahan ni mo, Brad. Dili, akong gisukod imong argumento ba pag-ingon gay lamang Jesus Christ patukuranan imo manggong i-negate tong usa nga gitawag pug bato. Kay wa So man- mao na nga sakto ba ko sa akong pagsabot nga tungod sa pulong lamang si Jesus Christ patukuranan sabto na dayon nga dili to patukuranan si Pedro tungod sa pulong lapang. Okay, inana manggod ang argumento sa INC pag-ingon nga amahan lamang bugtong matuod nga Dios diyan nawan ilabot si Kristo ato tungod sa pulong lamang. So mao na sabto ba ko sa akong pagsabot nga parehas mo og line of reasoning sa Iglesia ni Kristo? Dili man ko pwede mutubag ana, Brad, kay kanang imong gisgutan mga example dako pampudang lisgutan ang ato rong sintrohon dire. Salamat Brad katulad Akong gi klaro diha sa balang kasulatan nga wala manggoy laing patukuranan. Mao ra man si Yahshua Mesaya. Igo lang ko nagsulti sumala sa Biblia. Okay. Okay, daghang kay salamat sa mga nindot kayong pangutana sa affirmative side ngadto sa atong negative side ug salamat usab kay sa mga nindot nga mga tubag sa negative side sumala sa mga pangutana sa affirmative side. Unya karon sa walay langan mga igsoon magala, arita sa ikaduhang pagpabarog sa affirmative side sulod sa 7 ka minutos. Unya magsugod ayon ang atong oras. Ako no? Okay. Now, iya gyapong gigamit ang argumento nga gusto ba niyang ipabasa ba ning word for word ning pamatud-an ako nga si Pedro patukuranan sa iglesia sumala sa Biblia, no? Kung mag estudyo gutag ka ng proposition sa debate, no? Kung maghatagali og proposition, dili yun na necessarily nga kana gyung nasa proposition litra por litra mao gyud basahon. Kay ug mabasa na di pildi na daang kontra. Anong magdebate pa man? Di ba? Mo bitong nagdebate ta kay nay laing word nga magamit ana para ana. Ngano nga akong napabarog na ko ang akong giingon nga patukuranan si Pedro tungod kay niuyon ka nga si Pedro bato. Unya wa po nimo supaka ganina nga kanang bato patukuranan. Di ba? Oo. So mao na nga masabot. Nya katupod imong gikutlo nga si Kristo ra ang patukuranan ay lagi iapil ng laing persona nga iyang gitawag og bato nga si Pedro. Kaysa Juan 1:42, klaro kayo nga gitawag ni Kristo bato si Pedro. Kung wala pa niya gi-extend na to ni Pedro, dili unta bato iyang itawag ni Pedro lagi, no? Ingano lang siguro dito kahoy. Okay, dili kayo ligon, no? Pero anong bato gipili man niya nga gisimbolo man na ihap magyud mo nga patukuranan siya. O na makaing kusakto gyud ang Catholic theology. The fact nga iyang gitawag si Pedro og bato, therefore, klaro kayo nga gihimo niyang representative si Pedro. Dili lagi unta bato iyang itawag ni Pedro kung dili niya gusto mag-represent si Pedro sa iyang pagkapangulo. Pero prueba katong akong gikutlo ang manggalin niya tanduga katong Juan 21:15-17 nga sa tanang mga apostoles si Pedro ang gitahasan ni Kristo sa iyang
pagkalabang pastor, katong pag-ingon niya nga Pedro ati man na ang ako mga karnero, di ba? Trabaho na sa pagkalabang pastor. Universal pastor ni Jesus Christ, iyang gipatrabaho ni Pedro. Kung wala niya himo ang representative si Pedro o patukuranan, nganong iyang giingnan si Pedro ato? Unya, naarabang ubang mga disipulo dito, apostol niya, nganong si Pedro ra? Oh, kay ang gingharian lagi, usar lagi yun ay mo represent sa king. Di ba? Asa may gingharian doon nga ang hari daghang representative. Di ba? Tagsar man yun na. Di ba? Ang hari na si Prime Minister, usar yung kabuok. Di ba? Oh, nya sa tanan kong mga apostoles, si Kristo ang iyang gipili, si Pedro, deklaro nga Prime Minister si Pedro. Patukuranan. Kay kanang bato lagi patukuranan man. Sumao lagi itong Catholic doctrine. Pag ingon nga si Pedro patukuranan, ayaw lagi wala as Kristo diha. Kay si Kristo ang iyang pagkabato cornerstone. Mautong sa ilalom nga nagpalig-o ni Pedro, magtukod bitaw kag balay naaman ay cornerstone. Din si ibabaw ang foundation. Diba? Para lig-on. Kay foundation lang po, walay cornerstone, dili na lig-on imong balay, pangutanan ng mga engineer, maghimog balay. Si Kristo pa di kahibalo magtukod og iglesia o balay nga lig-on, nga kahibalo siyang importante ang cornerstone, siya man ang cornerstone. Nga gapalig-on sa gipili niyang foundation nga bato si Pedro. Nga wala gali ni mo supaka nga si Pedro bato. Nga kahibalo man ka nga patukuranan ng bato. Oh. So napabarog na ko. Pero ayaw lang lagi gamitan ng argumento nga litra por litra basahon yun ang pamatud-an ko nga si Pedro maong patukuranan sa iglesia sumala sa Biblia. Kay kung mabasa na ko na litra por litra, di na klaro nga ni pirma ka klarong pilde ka. Dapat nga ni pirma po ka, kay sa argumentation lagi kong magdebate, allowed ang implication. Ang implication gani, not necessarily nga ang litra gyud nga imong gipangayo mo'y pangayoon, kundi allowed ang gipasabot, implied. Nganong makaingon ko nga kanyang tema nato gigamit nimong word patukuranan nga kuan na siya representative of Jesus Christ na, no? O patukuranan na si Pedro tungod lagi kay gitawag siyag bato. Unya sa tanang mga apostoles po, si Pedro mo iyang gitahasan sa iyang tahas isip chief shepherd. Pedro ati manang ako mga karnero. Universal na, dili na kay dayusisan ang obispo si Most Reverend Severo Caermari ang iyang pagkapastor Diocese of Dipolog lang, ha? Pero ang iyang gitahas ni Pedro, katauhan ni Kristo. Universal. Sa tanang mga apostol, si Pedro lang. So, klarong patukuranan si Pedro. Gi-extend niya nga to kay Pedro. Now, ganina, daghan pa kanta ko, ako pa untang i-explicar itong subto-mystical body of Jesus Christ. Kay pag-ingon gali na ito patukuranan si Pedro, maapil gali ubang mga apostola na kay we are one body of Jesus Christ. Kay naapoy mga kauban si Pedro. Nya ay lang pud wala si Kristo dito, kay siya lagi ang cornerstone. So diya lang ko taman. Daghang salamat. Okay, daghang kay salamat sa ikaduhang pagpabarog sa affirmative side, Brother Silbert Atletico Dundoyano. Nga mga nindot kayo mga pulong nga iya usab nga nabuhian karon. Nya sa walay pabuhiya ato na usab nga paminaw ng mga nindot nga mga pangutana. Gikan sa negative side, sa Congregation of Yahweh, Elder Edgardo Sugumilay, sulod sa 4 ka minutos. Okay, salamat Mr. Moderator. Unang pangutana, Brad Silbert. Naghisgot mong kag-representative si Pedro. Kunyang atong tima patukuranan sa iglesia. Doon na ba kay mabasa nga giingon nga si Pedro representative nga tukuranan sa iglesia? Sa akong pagpabarog ganina, wa jud ko maghisgot nga litra por litra ng pulong mabasa ng representative. Awa jud kay Pero implication na kay kanaagong representative muak na sa buhat sa kinsay girepresentahan. Si Pedro God patukuranan man gitawag niyag bato. Put pasabot iyang gihimong representative si Pedro.
Tungod kay gitawag niya bato, gawas ugwa niya tawag bato si Pedro. Kay kanang batugod patukuranan man na. Di ba? Oh, wala man kung nagpabarog nga mabasa na litra po litra. Kay supak po na sa akong giingon na sa akong mga programa nga nag-ingon ko kanunay nga dili ni mabasa lagi litra po litra nga representative. Pero masabot ka ng representative good mo na sa buhat sa girepresentahan. Nya klaro man nga sa tanang mga apostol, si Pedro mo iyang gitahasan na ng iyang pagkalabang pastor Pedro at iman na nga mga karnero. So masabot nga representative ang katungdanan ni Pedro. Oh, salamat gawa kay mabasa. Next question. Ang imong gigamit ang Juan 21:15. Nag-ingon man dito nga pakan ang ako magkarnero. Katungdanan na o tukuran patukuranan sa iglesia si Pedro. Dapat nga iyang gisugo si Pedro ana katungdanan na. Kay siya gani dili patukuranan. Iya man na actually ay katungdanan at the same time patukuranan. Kay dili ka mo funksyonan na kung dili na siya katungdanan. Patukuranan in the sense gitawag kag bato. Nya gisugo po ka sa iyang trabaho sa pag-shepherd, pagpastor. Okay. Ako yung klaroon ba ni ang Mateo 16:18 bisan hog ako taning gipangutana ganiha. Ang Mateo 16:18 ang Misaya wa gyud mag-ingon nga sa ibabaw nimo Pedro, di ba? Tukuron ng iglesia. Balik-balik lang ko imong pangutana, balik-balik po kog tubag, no? Okay. Wala gyud ko maghisgot ana litra por litra. Ako lang nang gisabot implied manggod kay iya manggod gitawag og bato si Pedro. Ang bato patukuranan mangguna. Oh. Pero wala kong maingon litra por litra ang babasa na. Kipasabot lang, implied lang. Kaya kung dili pa nagipasabot ni, kumusuko lang ang timaha nga dili ko kapabarog og implicit, ala. No? Nganong nisukol ko ni mo tungod kay allowed manggod sa debate ang implication. No? Dili tanan litra por litra. Allowed ang gipasabot ni Nehemias 8:8. Next question. Ang Mateo 16:18 nya base sa akong gibasa nga Greek interlinear uyuna nimo nga lain to si Petros or Pedro, lain pud tong Petra nga bato gyud nga maoy tukuran sa Misaya sa iglesia. Ang pagpuno lang ni mog litra moy di kumuyon katong pag-ingon nyog lain, no? Kay wala gyud dito gibutang sa statement nga lain tong Petro o katong Petra. Na nagkataon lang nga sa Greek na ay Petrus Petra. Pero kung mudagan ka giun sa pagpamulong ni Kristo, wala may distinction. Ikaw mao si Kipa, sa ibabaw ni ining Kipa. Tukuron ko ang akong iglesia, referring to Peter. Pero sa pag-translate lang sa Greek na Petrus Petra, agil lagi anang genderize ba kay si Pedro di manggod babae, lalaki man mo ng Petrus. Pero ayaw i-distinguish nga katong Petrang ipasabot to si Kristo. Walay exegesis ranas mga Protestante. Pero walay exegesis nga Katolikong ingonana. Last no? question. Wala. Okay. Ala. Ohurot na ang mga minuto sa pagpangutana sa negative side. So salamat kayo sa mga pangutana sa negative side ngadto sa atong affirmative side. Salamat po kayo sa mga nindot nga mga tubag sa ato ang affirmative side ngadto sa mga pangutana sa negative side. Unya karon sa walilangan, ari na usab kita sa ikaduhang pagpabarog sa negative side. Sulod sa 7 ka minutos. Sugdan dayon nato sa pagpaminaw ang iyang mga pamahayag. Salamat Mr. Moderator. Now, mamuot jud ko sa akong buutan kayo nga kaatbang. Kay dili na lang jud ko noon sa makigdebate og litra por litra pa. Now, ang akong ikasulti, wa lang niya makuha ang husto gyud nga pagsabot sa sumala. Kung nakasabot man siya, mulikay lang siya. Kung wa pud siya makasabot, kinahanglan masabtan nato.
nga ang sumala mabasa gina litra por litra. Unya iyang gipirmahan nga tima nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia. Nga nagisgot na siya cornerstone. Madaghan biya na og maghisgot kag cornerstone. Unya si Pedro raman ang iya ang gi-affirm nga mo'y patukuranan. Now, salamat kayo nga iyang gi-uyunan nga wa gilain nga patukuranan 1 Corinto 3:11. Kay akong balikon nga ang gidibatihan namo nga patukuranan very specific, very particular sa usa ka person or usa ka object or usa ka subject nga diin diha itukod ang iglesia. Unya nabalaw siya glias-lias nga matud pa niya atunta ako katuamtang akong last question kay nag-refer man kuno ni Pedro tong bato nga tukuran sa iglesia. Mao na nga atong klaruhon kung retirado ba gyud ni Pedro, ako siyang gipangutana, niyamar ba siya nga nagbalik-balik na gyud kuno ang maong pangutana, kinanglan gyud balikon. Kay para gyud nga maklaro sa naminaw karon. Kay akong giingon ganiha nga kung niingon pa ang Misaya nga sa ibabaw nimo but pasabot ni Pedro ug sa in English upon you dili na ko makigdebate. Afrob without thinking nga si Pedro mao ang gitukuran sa iglesia, nga si Pedro patukuranan sa iglesia. Lain na si Pedro, bahala na og ang kahulugan sa Petros kipa bato, pero dili lagi maong batuha nga si Pedro mo gitukuran sa iglesia, kundili si Yeshua Misaya kanang rock diha, massive rock. Dili pwede si Pedro kay gamay ng bato, massive rock yun. Muna dito sa 1 Pedro 2:5 ngadto sa 8 gisgutan niya man tay Bible dala, hiniusa nga hubad ni sa Katolikog Protestante anang akong gisayt nga bahin sa kasulatan sa 1 Pedro. Giklaro gyud nga ang Misaya mao ang dakong bato, munang sakto ng Mateo 18 sa Greek interlinear nga kanang Petra diha rakmas ripirado ni Yeshua da Misaya, dili ni Pedro. Akong balikon, very specific ang subject kung diin gitukod ang iglesia, dili si Pedro ang gitukuran or patukuranan sa iglesia kundi si Yeshua. 1 Corinto 3:11 ako gid nang balikon kining naminaw karon, paklia inyong kasulatan. Way lain nga patukuranan mao si Yeshua Misaya. So unsaon man nimo pagpasulod si Pedro diha? Naghisgot siya daghang mga implication lagi, pero another story man to. Gamay ra kay nga atong oras. Pero ang specific kayo Mateo 16:18 kung kinsa ang gitukuran sa iglesia, dili si Pedro kundi si Yeshua Misaya. Kaysa 1 Corinto 10:4 ang bato gikan pa sa daang tugon nagsunod-sunod mao na si Yeshua da Misaya. Mo nang batuha ang rakmas, dili tukuron sa usa ka ordinaryong tao. 1 Timoteo 3:15 ang iglesia balay sa makagahom sa Christian term pa, balay sa Dios, tukuron sa usa ka ordinaryong tao.
Unya gigamit ra ba sa atong mga kagilaang Katoliko ang Daniel 2:44 nga kanang tukur nga gingharian nga magalumpag sa tanang gingharian iglesia kuno na. Unya ang gingharian sa makagahom tukuron lang diha sa kaordinaryong tao. Tingali mingon akong kaatbang di mo po na imposible. Pero dili na mahimo. Unya balikon ko kay 60 sikas naman lang sa Biblia. Mateo 6:18, 1 Corinto 3:11, 1 Pedro 2:5 ngadto sa 8, wa gilain nga patukuranan sa iglesia mao lamang si Yeshua Misaya, dili si Pedro. Daghang salamat sa inyong pagpakalingkod. Kay daghang kay salamat sa ikaduhang pagpabarog ingon nga negatibo nga bahin sa proposisyon nga pamatud-an ko nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia sumala sa Biblia, from Congregation of Yahweh, Elder Edgardo Sumilay. Unya ari dayon ta sa mga mamahimo nga mga nindot kay mga pangutana gikan sa affirmative side sumala sa gikapadayag nga mga negatibong pagpapadayag sa Congregation of Yahweh, Brother Elder Edgardo Sumilay, sulod sa 4 ka minutos from Brother Silbert Adretico Dunduyano. Okay. Okay, allowed mo premise pag-una, no? I have question. Okay. Allowed Now, premise. ang akong pangutanan ni mo, Brother Sumilay, mo premise ako ha. Naamang ko yung statement Mainom sa pug ko. ang Biblia nga sama ani no kani premise ani nako then adto din ko sa kuan. Naay statement ang Biblia nga giingon nga ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios. Muna gamit sa mga ministro sa iglesia gani. Pero kita nga nagtuo nga si Kristo Dios. Ringon ta nga sayop ng inyong pagsabot nga amahan na gyud way labot si Kristo tungod sa pulong lamang. Oh. Ya, separate topic na. No. Ingon na pod. Pag ingon ba ni mao na ni akong diretsos pangutana. Pag ingon ba ni sa Biblia nga si Misaya lang o si Kristo lang ang patukuranan, gisalindot ba ang pagkapatukuranan o pagkabato ni Pedro diha? Sabton ba nag-ingon ana tungod sa pulong lamang nga si Kristo ra ang patukuranan? Sa atong tema, sabton yun nga ang Misaya lamang ang patukuranan. Asa mabasa o kinsay gatudlo nimo nga sabton rag ingon ana? Akong gigamit ang Mateo 16:18, unya Greek interlinear, dayon sa 1 Corinto 3:11, klaro kayo nga si Yeshua Misaya lamang mao ang patukuranan. Okay. Now, kung walay labot si Pedro anang patukuranan, nganong gitawag niya bato nga patukuranan man ang bato? Nganong gitawag niya bato? Oo. Nganong dili kahoy? Nganong bato nga parehas niya? Ako naman ang gi-explicar ganiya nga wa Okay. ko'y problema anang kahulugan anang Petros nga bato, pero ako naman ang gipasabot nga dili lagi ng maong batuha nga si Pedro ang gitukuran sa iglesia kundi si Yeshua Misaya ra. Now, imo po na, no? Pero Wala wala, gisulti wala sa kay, Biblia. wala kay mabasa nga sabton lang nag-ingon ana nga way labot si Pedro ana. Dili yun na po na mabasa na. 1 Corinto 3:11. Oo. Naay statement sa Biblia nga way labot si Pedro anang patukuranan. Kana nga word kay ikaw imo. Wa gilabot kay Mateo 16:8 okay. man ing nagyod Asa ni Yeshua nga ibabaw nimo kay ibabaw pa nimo Pedro, apil si Pedro. Okay, akong gawion tong imong sistema sa pangutana ganina nga litra por litra imong gipangayo. Nag-ingon man ka nga way labot si Pedro anang patukuranan diha. Asa man po na mabasa kanang imong pagsabot? Implication nga way labot si Pedro ana. Ako lang gigamit imong line of reasoning ba? Mga ilang ko nimo dispensa nga misleading question na kay ako negative side man ko. Misleading na yun. Oh.
dili na nimo lagi mapangutana tungod kay na may positive statement nga way lain nga patukuranan kun dili siya so kay sulaton na pud na nga masabot na Pero, pud na musamot kabaga ang Biblia. Ipabarog man guni mo imong negative side. Namulong manguka nga di walay appeal si Pedro ana. Di ipabarog sa imong negative. Klaro mo na nga way appeal. Way appeal. Nga imo mo nang gisgutan. Mateo 16:18, 1 Corinto 3:11, klaro man ginang walay appeal si Pedro. Oy. Ikaw ga istorya imong barugan na. Nang sakto ginang maong pamahayag nato nga wagay appeal si Pedro. Di na kinanglan nga imo kong pangitag litra por litra nga asa mabasa nga way appeal si Pedro. So ako ro day pangitaag litra por litra. O ako mobalo sa imo di mo kang kita mingon din kag misleading. Tima man nimo. Pangitaan man jud ka ang imong tima. Wala na ikuan, timekeeper, wala na oras. Wala jud ka ang imong tima. Oras na, okay. Daghang kay salamat sa mga nindot nga pakikukabildo sa mga ato karong mga debatidor. Nga din daghang yung kitang mapupo nga mga pagtulunan both parties magsunod migala. Mapasalamatong tagdako sa ilang mga pagpabarog. Unya, of course, ari na dayon ta sa rivatal. Unya, ang unang muribat ni Sa Marina ni. sa Marina. Mataas-taas ang time ninyong ribatal kay dire 5 ka minutos naman. Pero napamantay igog yung panahon. So mataas-taas ang inyong mga ribatal ani, doon na yun mo yung mga igog kayong panahon. So bari sa Marina ni. O samaran nini. Unya, Una siya. mahatag og unang samari is ang negative side yun ani. Ato na yung paminahon sulod sa 10 ka minutos. Ang kuan kinindi ang mga Short sa pulo na. short ba? O adjust na nato og 8 Mas-short kayo. o 7. O sige 7. Arita sa 7 ka mga minutos nga summary rebuttal sa negative side mo yung unang muhatag Elder Edgardo Sumilay from Congregation of Yahweh. Daghang salamat Mr. Moderator. Mga lang yung kong dispensa ni Brad Silbert, amigo man yun mi kay ane din may puning tawag yun sa debate. Mga kong dispensa niya nga wala gyud niya papabarog ang tema ngayang gipamatud-an. Tungod kay sa di pa ko mo padayon sa unahan, ako mangyud ang una kay ina naman ang role sa debate, ang negative side mo yung una sa summary. So maning kamot man ni akong kaatbang, no? Pero magbantay mo kay maayo mangyud ni siya sa mga implicit implication, meaning kan mga i-implicate lang ba, no? Pero ako yung balikon nga ang tema mao gi unang bantayan mo biya na nga sa debate tema mao'y bantayan wa lang siya kabantay matud pa niya di na lang kung makigdebate. Now kung nasayod man siya ini nga litra por litra gid ang buti pasabot ning sumala, wa lang siya kabantay kay ang klaro gyud kay kita guys, kwila man po tag argumentation and debate kanang sumala gani mabasa gina litra por litra, giingon na, gisulti na sa Biblia. Pa yung sumala sa Biblia gisulti sa Biblia. Now ang tema klaro nga nag-ingon nga pamatud-an ko nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia, sumala sa Biblia. Di mangyud niya ikapakita na nga nag-ingon ang Biblia nga si Pedro patukuranan sa iglesia. Ang iyang mga implication representative unya pakanang ako mga karnero katungdanan man na unya ato bayang hinumduman Kolosas 1:18 tuguti lang nga ato lang po ning i-appeal sa akong summary nga ang ulo sa iglesia mao si Yeshua Misaya. Unya kung maghisgot kag iglesia membro mismo si Apostol Pedro, how come nga mahimo siyang patukuranan nga membro man pud lang gani siya? Although nga sila mo'y mga panganay diya sa iglesia, pero dili mahimong patukuranan kay membro man gani siya sa lawas.
Mao na nga sa Mateo 16:18, basig malibog mo anang giingon og bato, wa man ko'y supak nga kahulugan sa Petros ug Kepa sa Aramaic, Petros sa Greek, nga bato ang kahulugan, pero dili lagi na mao ang bato nga gitukuran sa iglesia. Ako mga kauban, nagbalik-balik sa Israel, nasorbi nila ang site. Diin dapita dito sa Cesarea Philippi. Nagdialog si Pedro o si Yeshua Misaya. Nakitaan pa na sa mga archaeologists asang bato ang gidemonstrate sa Misaya nga dinhi pagatukuron, pero kana referado na sa Misaya. Makita nga bedrock na, massive rock mo nang sakto na sa Greek interlinear nga Petra, rock mass. Kay kanang Pedro, kung wa manggoy lagbot ang referensya, pero mo atong referensya, gamay raman na siya nga bato. Dili pwede tukuran sa iglesia. Balay sa makagagahom, itukod mo sa usa ka ordinaryong tao. Rakmas, dakong bato niya ang hiniusang hubad sa Katoliko, mayang balita Biblia, o sa Protestante. Dakong bato mao na si Yeshua Misaya. 1 Pedro 2:5 ngadto sa 8. 1 Corinto 3:11 naghisgot nga walay lain nga patukuranan, mao si Yeshua Misaya. Kung maghisgot siya og uban pa mga bato, naghisgot man to siya cornerstone, pero that is another story. Dako pa pud nang hilisgutan og ngano nang unsa na mga butanga nga gisgutan dito. Pero ang tema very specific, unya diya sa balang kasulatan, nagtumbok lang gyud og usa ka object or usa ka persona nga tukuran sa iglesia. Dili ta maghisgot og laing tao. Mo na nga mismo gani si Pedro dili apil nga base sa Mateo 16:18 lahigi na si Petros nga gisultian ni Yeshua, lain pud tong bato nga Petra sa Greek nga tukuran sa iglesia, dili si Pedro. Muna may numdum ko sa debate nilang kitamundok kung ganun sa iglesia ni Kristo, baling dula niya sa grammar, demonstrative pronoun, pero wa man pud mo dula si Brad Silbert, pero bisaon saon niya dula sa grammar, dili gyud mahitabo nga si Pedro mo ipatukuranan sa iglesia. Mulagi akong giingon ganiha, kung giingon pa sa Mateo 16:18 nga sa ibabaw nimo, but pasabot ni Pedro ug sa in English, and upon you I will build my church. Afro, without thinking, di na ko makigdebate nga si Pedro patukuranan sa iglesia. Pero wa man na diha. Unya atong makita sa Mateo 16:18, labi ng mato ka Greek interlinear Bible gihapon na lain to si Pedro, lain pud tong Petra, lain tong Petros, lain pud tong Petra nga mao tukuran sa iglesia. Unya 1 Corinto 10:4 kadto ding bato nga nagsunod-sunod sa mga Israelitas kaniadto, 2 minutos. mao si Yeshua Misaya. Dakong bato. 1 Pedro 2:5 ngadto sa 8. Unya matod pa sa 1 Corinto 3:11 sumala ni Apostol Pablo nga walay lain nga patukuranan, mao si Yeshua Misaya, dili si Pedro, mga igala o mga igsoon. Balikon ko nga si Pedro membro lang sa iglesia, dili sa patukuranan. Balay sa makagahom ug sa Christian term pa, balay sa Dios, tukuron sa ka ordinaryong tao.
gingharian sa makagahom, tukuron lang sa usa ka ordinaryong tao. Mga higala o mga igsoon, wala mapabarog sa akong kaatbang ang timang nga iyang gipamatud-an. Kunya, sa ako nang gaingon, maghimo man ni siya og mga implicit arguments, implicit interpretation. Basta ako nang gipasidaan ninyo kaysa may afirmatibo, siya man ang last nga musulti, pero timanin ninyo nga akong ipamahayag nga lig-un gyud kaayo nga wala nakapaguba gyud ang ato mga puntos sa timang nga gipamatud-an sa akong kaatbang. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghog. Mayong hapon kaninyong tanan. Okay, mo kadto ang mga nindot kay mga pahayag sa negative side sa iyang paguba sa proposisyon sa afirmatibo nga pamatud-an ko nga si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia sumala sa Biblia gikan